In 1970, RPN started the first TV newspaper program in the country. Informative, straightforward, unbiased, and trusted for years. It remains the longest-running English newscast on Philippine television. The RPN Newswatch with RPN Newscast, Monday to Friday, here on RPN. Oras sa sibiyahan sa DXKO, untop alas 7 sa kabuntagon. Balita sa DXKO, mga nagunang kasayuran sa tinudang lokal, nasyonal, gawas sa nasod, sports ug entertainment, inyong mabati sa balita sa DXKO. Balita sa DXKO. Ug karon, ania ang inyong tigbalita. Unom kaadlaw na lamang sa dili pa ang bagong tuig, advance happy New Year sa ato mga suking tigpaminaw. Aniya kining ay sa atong balita hatod sa RPN Newswatch Morning Edition, pinaagi ning sibiyahan sa DXKO Radyo Ronda dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Uluhan sa atong mga balita, una sa lokal nga tinubdan Pasko sa syudad sa Cagayan de Oro, malinawon og hapsay. Vendors sa sidewalk padayong gitugtan na sa lokal nga kagamhanan kutob pa sa katapusang adlaw sa bulan sa Disyembre. Sa lalawigan sa Misamis Oriental, usa ka binilanggo ang nakapuga sa provincial jail tungod sa kamingaw sa pamilya ning panahon sa Pasko. Samtang yuta og balay padayong gipanghatag ngadto sa mga nabiktima sendong. Patrol car sa pulis dinhi ning syudad ni balitok sa Marcos Bridge. Balitang nasudnon, mga barko sa Central Visayas gitugta ng makalawig tapos giapak sa bagyong Quinta ang nasangpit nga lugar. Sa sports, away nila Manny Pacquiao ug Marquez gitawag nga event of the year karong tuiga. Sa natad sa entertainment, ang kita sa Metro Manila Film Festival itabang sa mga nabiktima sa bagyong Pablo. Mao katong uluhan sa atong mga balita sa hingpit nga detalye niini. Una, hapsay ug malinaw ng pagsaulog sa Pasko sa entero bahin sa Cagayan de Oro. Walay mga dagkong panghitabo nga nakapahulga sa selebrasyon. Hinuon na matikdan ang taas nga insidente sa panagbangga des kadalanan. Kalagmitan sa rason mao ang pagdinali-dali tungod sa daghang kalihukan ug ang pagka-influenza sa ilimnong makahubog sa driver tungod sa daghang mga parties. Sa kinatibuk-an, mapasalamaton ang mga lokal nga opisyal sa Dakbayan sa Cagayan de Oro sa hapsay ug linaw nga selebrasyon sa Pasko uban sa panghinaot nga kini unta gihapon nga kasinatian ang mahinagbo sa pagsugat sa bag-ong tuig. Hangtod karon nagpabilin paghihapong anaa sa kadalanan sa kamerkaduhan ang mga gagmay negosyante sa prutas, lantern ug uban pa. Tapos sila tugti sa lokal nga kagamhanan. Kini mulungtad sa Disyembre 31 sa pagsugat na sa bag-ong tuig 2013. Nakapiot man tuod kini sa dagan sa trafiko apan gisabot na lamang tungod lagi ning panahon sa Pasko nga mausab ang panahon nga mukita ang mga gagmayng mga negosyante. Tapos sa gitugot nga panahon alang kanila sa pagpamaligya, dakpo na ang mamaligya sa mga sidewalk kung mapadayon pa sila nga diha gihapon sa maong dapit mamaligya tapos sa deadline nga Disyembre 31. Sa lalawigan sa Misamis Oriental, usa ka binilanggo sa Misamis Oriental Provincial Jail, kinsa giingon nga hilabihang kamingaw sa iyang pamilya. Ilabi na ning panahon sa Pasko ang miikyas sa maong prisuhan niya atong Miyerkules. Apan misurrender kinis otoridad tapos sa duha ka adlaw niya nga pag-iskapo sa bilangguan. Ang binilanggo gipaila nga si Jeric Rafi
Mecenas, 24 anyos, nga taga-Hasaan, Misamis Oriental. Naka-eskapo ang binilanggo samtang giuban kini sa usa ka prison guard sa usa ka mall aron sa pagpalit sa spare parts sa iyang telebisyon. Ang binilanggo kinsa nag-atubang sa kasong rape mao ang gihire sa prison guard nga si Marlon Relos nga unta moayo sa guba nga television set niini. Sa pagkakaroon, girekomendar na ang pagpalagpot sa prison guard samtang ang binilanggo may surrender kang Vice Governor Norris Babiera kauban sa iyang abogado. Sa pagkakaroon, gikalipay sa Vice Gobernador ang pagpalagpot sa mga prison guard tungod kay nagbuot-buot kini sa pagpagawas sa maong pineriso. Unta ang pagpagawas sa maong mga binilanggo magasunod kini sa mando sa korte o kini mahitabo lamang kung adunay problema sa panglawas sa usa ka binilanggo. Dugang pang balitang lokal, lain na usab nga 200 ka mga sharers o renters nga mga renter families nga nabiktima kini sa bagyong Sendong o sa katuig nakalabay ang gitunulan sa mga balay ug yuta. Wa kini damha sa mga hingtungdan tungod kay sila nag-abang lamang sa mga balay ug wa gyud na nag-iya sa ilang Pinoy-ana na pantaliwala pa man gihimo gihapon kini sa lokal nga kagamhanan aron matagan gayud og kapuy-an ang tanang nabiktima sa mga mangilngig nga kalamidad ug paghatag kanila tsansa nga makarecover sa ilang pagpanimuyo. Ang maong turnover ceremony gihimo sa City Tourism Hall nga giunhan na sa pagtunol nila ni City Mayor Vicente Imano uban sa Habitat for Humanity, Gawad Kalinga ug DSWD. Gikalipay kaayo kini nga lakang sa mahingtungdan tungod lagi kay nining panahon sa Pasko makabato na sila sa bag-ong kapuy-an. Nasayran na subli nag-abang lamang sila apan taliwala ni ana gitagaan gihapon sila og pagtagad sa lokal nga kagamhanan nga patas makaangkon sa Pinoy-anan susama sa mga nag-iya gayod sa mga balay nga naanod panahon sa paghapak sa baha tungod sa bagyong Sendong usa ka tuig ang nakalabay. Ang yuta og balay nga gipanghatag ngadto sa mga renters o sharers diha gitukod sa luna nga gipanag-iyahan sa lokal nga kagamhanan sa Kalaanan, Kanituan, Cagayan de Oro City. Moabot sa 1.2 ka milyon ka pesos nga hinabang ang gituno sa lokal nga kagamhanan ngadto na biktima sa bagyong Pablo. Didto kini gituno sa Compostela Valley ug sa Davao Oriental. Personal nga midalikyat si Mayor Imano sa mga probinsya aron gayud paghatag suporta sa pait og sub-anong kasinatian sa mga nabiktima ditong dapita. Nasayod ang mayor nga susama kapait ang nasinati sa mga nabiktima ditong dapita sa mga nabiktima usab sa Sendong dinhi sa Dakbayan. Wa siya magmakuli sa paghatag og mga tambag og paghatag suwisyon kung unsay angayang buhaton na aron dali nga maka-recover og maplastar ang mga nabiktima. Dili kalimod nahimong ehemplo karon ang syudad sa Cagayan de Oro sa dali nga pag-reconstruct o pag-rebuild sa mga kapuy-an alang sa mga nabiktima sa mangilngig nga kalamidad. Mao nga ang presensya usab sa mayor na kahatag og kahayag ngadto sa mga nabiktima sa bagyong Pablo dito sa Compostela Valley ug sa Davao Oriental sa pagtuo og paglaom nga pinaagi sa mga suwisyon ug tambag sa mayor mapadali usab ang pag-atiman kanilang mga biktima ditong dapita. Patay ang usa ka supervisor sa security guard samtang laing 5 pa ang samaron human nipunggit ang gisakyan ining motorsiklo sa mobile patrol sa Police Station 3 nga nabalitok sa Marcos Bridge kagabi adlaw pagayod sa Pasko. Ang namatay mao si Liceo Helo, 24 anyos nga taga Barangay Kugma ning syudad. Supervisor kini sa Daguhoy Security Agency. Matud pas kapulisan sa Station 3 ni Dakbayan nawad-an sa balanse ang ilang patrol car nga nagpasakay pa sa mag-inahan nga nag-atubang sa kaso. Inungdan nga gidaro na hinuon ang maong salakyan og nangaangin pa ang katawhan. Dunay mga nagbaklay nga
punggit diha sa maong lugar sa wapa mahulog sa pipila ka metro sa tulay ang maong patrol car. Dunay likayan ang maong patrol car nga usa ka multicab apan nawad-an kinis balanse. Tanan nga mga biktima nataga na sa financial assistance sa pagkutlo ning nasangpit nga report. Mga balitang nasudnon, gitugta na sa Philippine Coast Guard, Central Visayas ang mga barko nga makabiyahe human gitangtang na sa Pag-asa ang storm signal sa tibuok bahin sa Sugbo tungod sa bagyong Kinta. Sayo niini 34 ka mga barko ang wa tugting makalarga ug moabot usa ka libo ka mga pasaheros ang na-stranded sa pantalan sa Sugbo. Wa hinoy gika-report nga namatay sa pag-igo sa bagyong Kinta, ilabi na sa mga dapit sa Camotes Island, Bugo, Danao ug Bantayan Island gawas sa mga kahoy nga nangatumba tungod sa makusog nga hangin ug ulan. Apan taliwala pa man na maayo na karon ang panahon sa maong dapit, nagbantay paghihapon ang Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga landslide-prone areas aron masiguro gayud ang kaluwasan sa katawhan. Sa balita sa natad sa sports, gitawag nga Event of the Year alang sa 2012 sa Ring Magazine ang ikaupat nga away nila ni 8th Division World Champion Manny Pacquiao ug Mexican ring legend Manuel Marquez. Ang maong panag-inkwentro nakakuha kini sa napulog 6,000 live audience sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas ug moabot usab sa $10.5 million ang live gate. Banabanang moabot sa 1.15 ang ihap sa pay-per-view o 1.15 ka milyon base kini sa survey sa ilang The Bible of Boxing nga moabot sa 74% sa Reader's Choice nga ang maong away diin nalatasan ang Floyd Mayweather Miguel Cotto face-off o return fight ni Ricky Hatton. Sa katapusan sa natad sa entertainment, way makuha bisan usa ka sentimo ang Metropolitan Manila Development Authority sa tinuig nga Metro Manila Film Festival. Mao kini ang gitin-aw ni MMDA Chairman Francis Tolentino. Kabahin sa punduhan sa kita sa Metro Manila Film Festival, mao ang pagtabang sa napektuhan sa bagyong Pablo. Tabangan matud pa ang reconstruction sa mga nadaot nga eskwelahan ilabi na sa New Bataan, Compostela Valley nga usa sa hilabihan gayod nga giigo sa bagyong Pablo. Mao kato naglangkob sa atong mga balita sa RPN Newswatch Morning Edition. Pinaagi ning sibihan sa DXKO Radio Ronda. Balikan nato ang headline sa atong mga balita karong adlaw, Pasko sa siyudad sa Cagayan de Oro, malinawon ug hapsay. Vendors sa sidewalk padayong gitugtan kutob Disyembre 31. Sa Misamis Oriental sa Kabinilanggo mipuga tungod sa kamingaw sa pamilya ning panahon sa Kapaskuhan. Yuta ug balay padayong gipanghatag sa mga nabiktima sendong. Patrol car sa pulis ni balitok sa Marcos Bridge. Sa kauluhan mga barko sa Central Visayas gitugtan nang makalawig tapos gihapak sa bagyong Kinta ang maong lugar. Sa sports, away nila ni Manny Pacquiao ug Marquez gitawag nga Event of the Year alang sa 2012. Sa natad sa entertainment, kita sa Metro Manila Film Festival itabang sa mga biktima sa bagyong Pablo. Mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa kinatibuk-ang puwersa sa news and current affairs ning si Biyahan. Ako si Jean Cero Ihos, mayong adlaw pag-usab. Mao kadto ang hanay sa mga labas nga kasayuran sa atong palibot. Mga balita nga angay niyong masayran dinhi lamang sa DXKO. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.